Mga igsoon, doon ako'y bersikulo nga akong nasag ulo sa balaang kasulatan, mga igsoon. Akong isulti karon mga kaigsuonan, aron makadungog pud mo mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Aduol na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus. O aduna nay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug mga kabituonan ug diha sa yuta nga may kagul-anan ug sa mga kanasuran ug nagkalibog sa dinadguok sa dagat ug mga balod. Lucas 21 versikulo 25, mga igsoon. Busa mangandam na kita niining mga panahona, mga igsoon. Kay haduol na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan ato siyang daygon ug atong bag-ohon ang atong kinabuhi, mga kaigsuonan. Ug mangingayo kitag pasaylo sa atong buhing Dios. Kay siya ang mohukom kanato, mga igsoon. Busa mangayo kita sa iyang tabang ug pasaylo aron sa pagbalik niya, mga igsoon, kita makauban ug makapuyo kita sa balay niyang giandam para sa mga balaan, mga kaigsuonan. Ug karon magampo ako para kanatong tanan nga mga kakatawhan dinhi sa kalibutan, aron kita malikay sa mga katalagman ug mga kalisdanan, linog ug bagyo. Kay mauna ka ng mga ilhanan, mga igsoon, miabot na. Amahan namong langit nun, ana ikaw sa mga kalangitan karon. Nagatsudong ka namong mga katawhan nga imong mga kaanakan o mga alagad. Hinaot imo kaming panalipdan sa mga katalagman nga umaabot ug imo kaming bantayan, Ginoo, sa among pagalaktan. Ikaw magauban ka namong amahan sa among pagaadtuan. Ikaw magapanalipod ka namong imong mga katawhan nga imong mga pinili nga nag-alagad kanimo ug katong wala pa makaalagad kanimo, Ginoo. Imo silang hikapon aron sila moduol kanimo ug magaampo ug magatawag ug magadangog kanimo, amahan. Kay ikaw nga among dalangpanan, o Dios, wa nay lain. Busa, Ginoo, bantay kami kanunay bisan asa kami moadto. Ang imong mga kaanakan ug mga alagad imong panalipdan kanunay samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik, Ginoong Hesus, aron kami makapangandam. Mga lagad kami kanimo kanunay karong adlaw. Happy Sabat, adlong kapahulayan, ikaw among daygon ug ikaw among simbahon. Amo ning pasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus ug pasayloa kami sa among kalapasan ug mga kasalanan. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, personal manuluwas. Amen. Ug ako moawit, akong ihalad sa atong buhing Dios. Ipalihog, i-subscribe ug i-like ug i-share sa uban. Kining uluhan sa akong awit, sa presensya mo, o Dios, naggasalig ako.
mo, Hesus, ang paglaom ko. Sa prinsesya mo, O Diyos, ang kalig-on ko. Ikaw lamang, O Diyos, ang kadasig ko. Sa kalisdanan o katalagman, ikaw akong dangpan. Linog o bagyo, ikaw, Hesus, ang kaligan ko. Hanalip di ako, gayod o Ginoo. Ikaw lamang, O Diyos, ang kadasig ko. Sa kalisdanan o katalagman, ikaw akong dangkan. Asaylo ako, Hesus, sa akong kasalanan. Kay nagbasol na ako sa akong kasaypanan. Ikaw lamang, O Diyos, ang akong kadasig. Sa kalisdanan o katalagman, ikaw akong dangpan. Ikaw lamang, O Diyos, ang kadasig ko. Sa kalisdanan o katalagman, ikaw akong dangpan. Sa kalisdanan o katalagman, ikaw, O Diyos, akong dangpan. Mudangop kita mga igsoon sa atong buhing Diyos, kay siya ra ang makapanalipod kanato sa tanang mga katalagman, linog ug bagyo ug mga kalisdanan. Kay siya ang nagdala sa kalibutan, siya ang tag-iya sa langit ug yuta, siya ang nagbuhat sa langit ug yuta ug kalibutan ug kadagatan, mga kaigsuonan. Busa ato siyang kahadlukan ug tahoron, pinaagi sa pagday ug pag-alagad ug pagsimba kaniya, ug magbag-o na kita sa atong kinabuhi. Mangayo kitag pasaylo kaniya, mga igsoon, kay andam siya sa pagdawat kanato ug makapasaylos ng mga kasalanan. Daghang salamat. Happy Sabbath. God bless. Bye-bye.